Parte sa atong kinabuhi ang ups and downs. We experience alternate rises and falls in our fortunes. Mga igsuon, life is a strange mixture of joys and sorrows, worries and satisfactions. Mga igsuon, ang tawag nato ani perpetual uncertainty. Kanang malipayon ta karon, nya matinga ta ugma mukalit tag hilak. Sure ko nakasinati ta ani no? Kung malipayon ta karon, usahay ugma masulubon kaayo ta. Maigsuon ingon si Philip Yancey, usa ka American author who writes primarily about spiritual issues. Ningon siya, though some people stay mercifully free of acute physical pain, everyone has a form of suffering that will not go away. A personal flaw, a broken relationship, an unhealed childhood memory, a suffocating guilt. Maigsuon sa atong ebanghelyo karon, gipahinumduman kitang tanan sa atong Ginoo nga muduol kaniya. Ug sa pagduol nato sa Ginoo, wala siya niingon nga tangtangon niya tanan atong mga problema sa kinabuhi o ang mga yugo sa atong kinabuhi. Sa atong ebanghelyo niingon siya, dugangan nako, pero gaan ra. Maigsuon, ningon ang atong Ginoo, dali kamo kanako, kamong gibugatan o papahulayon ko kamo. Yugo or yoke. Daghang mga biblical scholar ang nag-ingon nga ang yugo or yoke nga pasan sa mga Hudiyo kaniadto nagsimbolo sa mga gapatong-patong nga mga balaod kaniadto. O gipugos sila sa pagpasan niini. From 10 commandments of God, hangtod na himong 300 laws o balaod. Ug kada adlaw naa sila gisunod nga balaod. Ug dili nila kini matuman o masunod na ay corresponding nga silot. Ning ani ang pamalaod kaniadto. Kaya ka nato ni nga tanang balaod sundon ug masipyat gamay impas. Silutan dayon. Ikaduha mga igsuon, ang yoke o ang yugo, nagsimbolo kini sa kalisod o pag-antos. Bisan pag naay mga tao nga makalingkawa sa physical nga kalisod, pero dili malikayan ang kalisod sa sulod. Naaman ni kanunay, mao bitawng ugnay panahon sa Adbento, panahon sa Lent, mangumpisal gyud ta kanunay kay abi natog physically ligunta, pero ang sulod di ay very weak. Maigsuon, everyone has a form of suffering that will not go away. A personality flaw, a broken relationship, an unhealed childhood memory, a suffocating guilt. Maigsuon, the message of the gospel is not that God came to take away our suffering, but God wanted to become part of it. Aron ang atong gipangpasan karon nga mga problema, ang atong gipangpasan karon nga kaguol, ang atong gipangpasan karon nga kalisod, ang Ginoo mahimong parte ani. Mo nang ningon ang Ginoo, duol kamo kanako, kamong gibugatan, kay ako'y bahala. Dili bugat ang ihatag sa Ginoo, gaan ra aron kita makapahulay. Mga igsuon, dili na bugat kaya ang atong Ginoo ni pasan pod niini sa atong mga kalisod.